Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan ang iyang paghikaw sa iyang kaugalingon. Ug ang atong teksto makita sa Marcos 15 bersikulo 4 ug 5 nga nag-ingon, wala kabay ikatubag? Tan-awa pagkadaghan sa mga sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo. Apan si Jesus wala na motubag. Tungod niini nahibulong si Pilato. Sa diha nga ang tropical nga bagyo nga Harvey miigo sa habagatang sidlakang Texas, ang mga otoridad nagtaho og kapin sa 10 og 3,000 nga mga pagluwas. Ikasubo ang uban nawad-an sa ilang kinabuhi. Lakip kanila ang usa ka babaye, 15 uban sa iyang batan-ong anak nga babaye. Naanod sa kusog nga baha samtang naglutaw sa kanal. Gihimo sa inahan ang tanan nga iyang mahimo aron sa pagluwas sa iyang anak nga babaye. Sa dihang nakaplagan sila sa mga manluluwas, ang anak nga babaye nagkupot sa iyang inahan. Ang babaye wala maluwas. Apan ang iyang anak nga babaye naluwas sa iyang sakripisyo. Ang pagbiay-biay o pag-antos kang Jesus labaw pa kaysa atong mahuna-huna. Ug unya gisugdan sa pipila ang pagpangluwa kaniya, ug sa nataptapan nila ang iyang nawong, gisugdan siya sa pagsumbag nila ug nagkanayon tagnaa. Ang pagbiay-biay sa mga sundalo, ang pakigsukit-sukit sa mga otoridad, ang dili makiangayon nga paglatigo, ang purong-purong ug mga tunok ug uban pa. Apan wala niya panalipdi ang iyang kaugalingon. Apan siya nagpakahilom lamang ug wala motubag. Kini maoy katumanan sa tagna ni Isaias, siya gidaog-daog apan sa diha nga siya gisakit, wala niya bukha ang iyang mga baba. Ingon sa usa ka nating karnero nga ginadala ngadto sa ihawan, ug ingon sa usa ka karnero nga naamang sa atubangan sa iyang mga magugunting, mausab wala niya bukha ang iyang baba. Dili kay siya walay ikasulti o nga dili niya mapamatud-an ang iyang pagka-inosente. Dili nga siya walay mahimo sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Dili kinabubot-on niya ang pagsalikway sa iyang mga katungod. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi gikan sa iyang pamatasan atong makatunan nga dili sa kanunay kinahanglan atong labanan ang atong mga katungod kun adunay mas dako nga katuyuan ang pagpailalom niini. Makakat-on usab kita sa pagtugyan ngadto sa kabubot-on sa Dios. Makakat-on usab kita sa pagpaubos. Kini nga tanan bililhon kaayo, apan labaw sa tanan. Hinaot nga atong makatunan ug masabtan ang gitugyan ni Jesus ang iyang kinabuhi baylo sa atoa. Ang iyang pagpakahilom usa ka kusganon nga pamatuod sa iyang gugma alang kanato. Magampo ta mga kapaglaom. Dios nga mahigugmaon, salamat niining matahom nga kabuntagon sa pagpahinumdom kanamo na kinahanglan mahimo kami nga magpakahilom sa mga butang nga usahay among masayran sa mga kinabuhi aron makita sa mga tao nga adunay pagpailob, adunay pagpugong sa kaugalingon nga among mabatnan tungod ikaw magatabang kanamo. Salamat nga ang kinabuhi ni Kristo Jesus nga among manluluwas usa ka kinabuhi nga among sumbanan nga mahimo kining panalangin kanamo ug mahimo kining giya kanamo o Dios aron kami magkinabuhi nga mahimong instrumento ug ang sakripisyo nga pagahimuon namo sa matag adlaw kini nagapamatuod lamang nga ikaw ang Dios
nga nagtudlo kanamo sa pagpaubos, pagpakahilom ug mahimo kining sumbanan sa tanan namo nga pagahimuon. Kay amo kining pangayoon pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen.